Dinahi kanay kwantong mga gagmay ra siya. Butin ba, butin? Abutin, abutin. Di kay katong tubilanon jud gas gagmay ra. Katong para sa May tubilanon. may Luto na eh. Dako luto lapad. May butin na dako. Dili, oy. Dako ba? Nay, Gamay ra. Gamay, kuha gani, anak. Gagmay ra nga kuan. Pwede na mo suod bag na naor mo hipos-hipos. Dili. Kimurot ay dugay kimurot. Isa ka butin, mga tunso magtulo ka ako lang. Ano ba? Ano ka lang agad? Isa ka adlaw tunso na. Depende Dito mag. eh. Pang kuan na, pang camping-camping ba? Oh. Ang ginadala-dala mo bukid. May hipos-hipos ra. Ngit-ngit man imong cellphone oy. Nagbutin ka ikaw ya. Ah, nag-text na Ako siya. na man di eh. Buwaso mo ang kahoy god. So may no choice mo akong kay cellphone di ka magdungag. Kahoy dito. Lighter diya. Unsa man ni sila ay magkuhag Shopee, mag ako may magproblema ani. Dinahi kanay kwantong mga gagmay ra siya. Butin ba, butin?